Gana ko ni. Dapat number ito. Hello. May buntag na, sir. Bakante ka karon? Nakoy kuan ba? Namo koy guba. Nagaayo pa ba kag mga guba-guba nga pada ng mga rice cooker ang nabuti na gamit kita sa balay? Okay. Pwede ka makani dire sa kuan? Santa Maria Street. Katong gipoy ay mo na masaw na ba? Sige sir, paabot ko. Sige, salamat. Maunam siguro ni Santa Maria Street. Ayo. Dayon sir. Sir. Buntag sir. Apit tumasahag sa inyo ha ba? Kaya dahil sa banta, hindi mo malingkot. Lingkod sir. Lingkod lang sir. Salamat tayo. Ano ba? Nakanmugana ko ng mga butin diya ko. Ano ka? Ang sakit daw. Saan ako gawin ba? Di mugana yan. Ganit pong rice cooker ako kaning niya. O di po mugana ni. Usap po ni sa nadaot sa mga gamit na ni. Problema na. Mugana. Kay mayo magkani di ba? Ako tayong kamayang kahibalo na. Okay, itawagan ti kalargo kayo. Wala kay taklog po ni. Di na kayo mugana ba? Sa may mga pamaagyan ni para mugana. Mas maayo pa ni. Ay, way problema na eh. Wag ka nagkamalig tawag sa kuha kay tanang daot kaya na ko ayuhon. Kaning daotan eh. Di basta-basta yung daotan ni sir pero sayo na rin sa kuha eh. Kaya ka ni sir? Sorry. Masama, di lagi mo gana yun eh. Hindi ka na mugana ba? Malit na ko ganyan pagkaon sa gawas kay ako kalungag. Ay, dali ka ni. Ako'y bahala ni. Nam ka kay saksakanan dia. Nay atlet diyo. Nam ka kay siliglanot dia sir. Kana lang kung ikinanglan. Siniglano? Oo, siliglanot lang. Kada ba na ba? Sige. Mat. Pwede matanaw sa pila. Ayaw lang tanaw sir kay masig din ni Mayo. Wala bahala ni. Sa papas pandaran sa rice cooker. Sa papa na rice cooker dili na mo sigar na sa papa. Okay. Asa yung saksakanan sir? Sir, pwede na. Mana dali? Ay. Sakoy. Basta ako. Wala yung problema. Isa man. Sige na. Sige nga to. Di pa ito masiga ganyan no? Okay, pasigaw na to. Tanawa. Isiga na yun dong. Ano kasimple na? Biyawa. Silig na ka. Ay, basta ka ni. Namay ay. Sakin ko. Namay kuyaw. Basta ako. Silig na may gamit din. Sa kato yung mutin dito ba? Lipot musika. Uy. Wait, problema. Ayun na to. Asip sila ka. Sige. Kaya sir. Asa? Kani sir ba? Dikit musika. Bisag kung saan ako pasika ba? Mali mong daot? Oo. Ay, dali ka ni. Ako'y pasiga ni. Bawal ka kung tanaw. Bawal tanaw. Palihog lang sa ko. Sige, Layo lang kamay. Tawagon lang takag. Tawagon lang takag. Okay na. Sige sir. Sige.
Para da papa, tira di da papa papa, da ciga ciga ciga, majestica ciga ciga, wada papa, da papa papa. Ah, okay na sir. Sir. Okay sir. Dali na, sige na. Yes sir, sige na. Ya kalong, sigaw na kalong. Sigaw na to? Oh, nawa. Yawa sa Ay, bilibay gid ko nimo dong oy. di man sa ingon nga pangambog sir, pero sa tanan mayo ay ako'y pinakamayo. Di sa ingon nga pangambog. Dapat ka doon na rice cooker ako, naayo nimo kani naayo. Napay isa dong. Oh, saan po sir? Gitara na ko, penting ya baga. Ay. Kamu tulong kabalo ka na? Ay, problema. Basta kay tanang guba. Tanang yabag, kaya na payuhon. Sir, natin na sir. Oh, sige, tara. Sir, ito lang sir. Tara sir, kuha sa akong gitara. Oh, sige. Kuha sa ako. Sir, ba, penting ya baga na yung bao? Ay, Bao? wa magay ko'y hilig, ani. Dong? Pati nang ya baga ba, miss maka kanta-kanta pa tayo ni. Wa tayo ni nga yung ba, kung kayo. Ah, wa, nagyod. Gusto man? Ayaw na to ni. Pwede. Bawal yan, tanaw. Sa akong nasugdan ganiha, bawal yun. Bawal mga kuhan sa akong lolo pas akong lolo sa nas lolo ni lolo nga. Bawal yun, basta ako'y mayo. Ah, sige sir. Sige. Ikaw ka lang kumakpa na. Ah, Ayaw ako na na. nung kita kahit gamitan sa connect. Tuatis, pirukong kangkang, ispirikong kangkang, stala, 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 tirat, tadidatu, tidatu, tuwa. Sir! Kita! Aliw ko dali! Ano sir, dali ara oy. Ay, seconds ka. Unsa man? Ikaw mo testing o ako? Da ako daw. Singa na Ikaw. may nang ako kay nakuha na ko akong mga tono ba. Tanawa. Grabe. Daw. Lipay na ko nimo dong oy. Kira zero eh. Okay sir, di pa yung ko kabalog gitara. Mo ning ipaayon ako nimo kay nag-practice ko ba nagatuon? Wala ko nagatuon gamay. Stingi ko sir, may man akong naayo na yun kay Sige raw. may hawak gyud ani. Pagka nakabugoy gamay kay balon eh. O, makuha na ko dire. Okay na ni. Okay na gid na. Ah, testing na siya to, ha? Okay naman. Paay man ka mo. Birada ya pa sir. Ah, okay na. Eh, nakuha naman ako. Nya, wa na kay laing ipayo na kay. Oro gid ni problema na ko ning tulo sir. Salamat din kayo. Okay. Why sa pa yan? Sila ko'y pangayo ni mo sir. Ay. Hello, kaya ka nga. Amigo kay ta. Ikaw, bata na ako. Kaya ko hilig mamresyo. Basta mga amigo ako. Nakoy iwan ito ba mga hinubuan ba sige na. Sayang po na ba kay kasagaran ugod sa mga hinubuan ako ginalabay na ako ginasunog. Tato pa. Muna mong ihatag sa kuwaron. Dili, ganito sa ano di ka magmahay. Jog, league, may tanang klase sa branded na dito. Yapilan ako isa ka, nay nalahi isa ka brand. Ano sa man to? Bear brand. Uy, Wow, mga brand. sige. Sir, oh. Ano dito siya, mapos lang bigyan na nimo. Maraming kayong salamat, sir. Yan, na po yung 6 piso, sir. Kaya na lang, dugan, pang gasolina nimo. Okay ni, sir? Mga pasalukan, yung kurang sir, iwa ko, niyabat ang sweldo ko. Ah, ang layo, beto mo ano? Kaya, kung meron na makakapag-abat. Sige, yan. Mahal na ba yung kayong gasolina ron sa sinuod lang, 51 siguro? Pero, pasalamat ko kay nabot ko diri sa inyo ha. Kulang na lang ng 55,
maka isa ka litro ka. Punin na lang na pagiyog sir. Awan na magiging kayo lain na sir, kay mo nakaon ako. Binanso dili na ka nagkaganan sa kan. Salamat kayo sir. Sunod, tawag pa no? Manawag ra ko sa mga na ko'y Oh. mag-ubag. Ay murag action kilap-kilap ang baby bag. Nawag ako. Salamat kayo. Nya, Kayo mo na. muadto na ko. Okay, salamat. Tanong ba, muadto na ko kay Size na lagi wala ko'y lain ato na. Wala na eh? Oo, nakama. manawag pa magkano? Manawag ra kung may guba ang maguba na kong TV. Testing lang panawag o napabay mo tubag. No? Ito ka maguba. Ay. Salamat kayo, Le. Sige sir, sige.